Here at Sikatuna Illusion Station, eyes deceiving and mind boggling. Take the next left at Narisma Street. Continue for 3 kilometers. So, we're going to Sikatuna Illusions. Taking Baclayon route. Unsa ni siya? Handikan. Okay. So, nindot na kaayo ang ang daan diri simentado na. Ngunya, daghan pod kaayo siguro magabiin nindot pud agian ani kay daghan ng solar lights. Okay. And the view is amazing. No, daghang greenery all around. Okay. So mao na siya. Padung mo ni sa Edith Garden. Andayon mo diretso. Murag mo gid ni ang ruta sa Edith Garden. Pero diretso na ni ka ng Corella. Di man gud ni mao ang Corella na po yung Corella ato. So nindot na jud kaayo ning Baclayon di ay kaning ibabaw sa Baclayon, bukid sa Baclayon. Ing ani na ang dalan, no? Tulid galiko-liko gud gyud gihapon. Pero so ani na no simentado na, and then naanay mga suga. So murag di na siguro ni hadlok agian kung gabi. Okay, so ano may ani? GRGR may ani. Oh, tayo gikwari ato. Sa to dito. Asa na ni Dapitas Landikan. Landikan? Sure. Landikan. Di man ko. Ano dapat unahan Landikan ba ko si tawag na ni? Okay. Basta kay Baclayon eh. May kabalo og unsa ni. Basta kay kanya. Kuan, basta kay kanang Baclayon. Nindot na kaayog mga daan diri di ay interior sa Baclayon. Okay. Ano siya? So, ambot unsa ni? Ha? Basketball court. Kuya ko man nga basketball court. Buwangan man god. Buwangan basketball court. Basta kay Baclayon eh. And Kibaw lagi kayo ning among kuan. Tunga. Unsa man na? Tunga Elementary School. Unsa man ang Tunga? Continue for 800 meters. Continue for 800 meters daw. Okay. So, mo din siya. Wa jud mga bay kaayo no? Musugot ka gani ka pa kuanon pa? Di ko. Wow. Blind curve. Ato sa kuan kilid kay nice ang view. Hinay lang ya. Okay, sa Pasaka. So bisan pa no na ka sa taas no. Kanang nindot gihapon ang daan. Simentado. Okay. Murag road trip ni. Road trip ni sa Baclayon. In 300 meters, turn right. Hago apo ni si Google Maps oy. Si Bot oy. Mo right oy Edith Garden na. Makuan manggutan. Masakpan mo putag asa tapadong ani Google. Nga mo kuan ba kanang masakpan nga wa jud kahibaw asa sila patumong. Take the next right. Ikaw. Dito na pa ya. Right kuno oy. Edith Garden, right? Saan na Edith Garden? Oh, Edith Garden na. Dinha. Nya asa man ta? Straight. Sure ka? Corella na ni Google Maps. Basta kay amazing gud kayong Baclayon. Uy, unsa man ni simbahan? Chapel. Unsa na nga chapel? Uy, signboard. Uy, na magudi kay CM kuya. Sure ka? Kayo na ni kay CM kuya. Pero kato siya mag-snack sa CM. Take the next right, then turn left. Unsa naman pud ni mga right kuno ya? Right kuno ya. Sure ka ha? Asa ka ta mga bot? Mga bot, mga katag balili ang talibon ani.
right. ang peg. Take the next left. Take the next left. Hinay daw yaw. Saan ang eskwelahan? Basta layo. Di ko kabasa. Layo man. Basta. Continue for 2 kilometers. Oh. Mura kita itaglaran o buon. Saan nang buol tagla. Mag-walking ta ni Pao. Ano mura no? Uy! Hindot mag-walkingan. Galing kay mura kadlok. Ano yun? Na po'y bay. Pero Oh, asa man ang Google ane? asa man ang Google? Left? Left mo ta. Naglibog si ane. Pero asa man to? Katong kalsada ha. Kamulo pa jud ka ng pang siminto. Kuya papangutana kuya kay basig matutaan ni sa boyfriend ni Tita Char. Dragon fruit. Asa man to? Dito sa Edeth. Hindi. Ay dito eh. Dili uy. Okay, so Uy, nakita na jud ko bay. nana jay bay. Layo ka bilian. Wa na po'y bay. Wa ko silingan ani oy. Okay, so first time ko nakaagi aning dapita. Anad bangod si kuya ni kay magbay. Sure ka nga ako ani ha? Lagi kuya. Korelia ni? Pa. Baklayan pa ni? Basi. Basta kay nagtungas na mi ani, nagnaog na mi ani, simentado tanan. Yan na po'y bay. Okay. Diyan na po, wala na po'y bay. Wow. Sana all. Road trip, Baclayon, Bohol. Okay. Wa may kabalog asa ni. Shout out sa mga nakahibalo. Ug asa ni dapitang barangay sa Baclayon. Di naman ni Baclayon tingali. Ana poy bay. Korean ang sila ni. Ne, makita kag tawuan na hunungi kay mga tana tag asa na ning dapita. Kaluoy. Luoy, namorg nangawa man ning pag nangawa naman ning mga tawhanan ni. Nindot jud kaayo ng mga daan as in interior. Ano po yung mga street lights di ani no? No, di lagi ni kuan basta gabi ipaw kay daghan ng mga kuan solar lamps. Hayag ni siya. Kapag lang ni magpakusog ani nga di. Kay bawo sa kuan. Gani. So for this vlog, road trip ang peg. Baclayon, Bohol, padong sa Corelia ug si Katuna. Na may kabalog asa na ning dapita. In Agay, 300 meters, turn right onto Provincial Road. Ano na connected na sa panayahan? Ha? Connected na sa payahan. Kani? So ingani na tanan. So dili pa di tanan gyud ay simentado. Hindi. So still Baclayon gyapon ni. Layo. Dako ako ni Baclayon. Okay. So maot mo daigdan ya? Ato pa kuan atong Are ra pod. Ha? Are ra pod maot. Unya, atong unahan. Korelia. Hinay aring left. Sige. Mga higala. Hinay kuya. Laom kayo ya hinay gyud. Na laom kayo siya. Hinay lang. Hinay. Laom kayo. Ay good lang kayo. Nalay laom gani. So wa pa jud siya na connect. Kasi wa pa ni sugot ang owner ani ipasiminto ya. Take the next right onto Provincial Road. Hinay kay murag laom ni kay naay daghang tubig. Maligo sa tas tunaan. Okay, hinahin mo ng tunaan ang daan. Sumurgo pa dyan siya agay. Madaotan taan ni upuan. Gabi niya walay suga o niya walay bahay. Good luck. Jogging. Then we'll take the right. Right ba? Sure? Doy. Straight na niya. Yan na pangutana. Continue on Provincial Road for 3 kilometers. Sige man lang ning Google og kuan. Oy, 3. Ganina 2, gakaroon 3. Sunod na po 4. Asa man tayo iabot ani? Okay, so road trip lang ang peg namo ani. Okay, until maabot mi sa among adtuan. Okay. So
amazing, no? Na eskwelahan pa unsa basa pa? Ngayon ba? Dasitam. Is it? Dasitam? Okay, we're at Dasitam, Baclayon. Oh, nice. Tanday, Corelia. Ah, Oh, so Corelia na ni. is Tanday. Tanday, Corelia. Sure ka? Lagi. Tao diri sige Tanday. Sa mukha sa... Pag sure mo ba nga, Tanday na ni? Tanday bitaw ato gibutang. Oh, sige, naana ko mi sa Tanday, Corelia. Gikan mi dito sa Baclayon. Nya Tanday, Patanday, Corelia. Ing ani pareha jab gihapon sa Baclayon, simentado na pero arang mingawa. Murag way kabalayan. Okay. Pag hinahinay ba? Lagi di man ta ma-enjoy ani. Okay, joyride rin eh. So, another 3 kilometers. O, nanay mga bay. Okay, bentahan eh. Ay man masuri si Katuna kuya. Bitaw. Ano niya? Corelia si Katuna? Nya. Ato ba ito sa si Katuna? Sa mirror? O, ani po, pwede agiun. Padung sa mirror of the world. Gikan kag Baclayon. So, ano siya, no? Greenery. Nature ang peg, ani. Yan, nice kayo ang dalan for road trip kay simentado na. Okay. So, aning dapita, wala pa dyan suga tingali ani magabi. Kaya ako kita og solar lamps. Pero, katong dito sa Baclayon, nindot na. Daghan kaing dagko nga solar lamps dito sa Baclayon. Pero diri sa Corelia, murag wala pa. Okay, so mauni. Shout out sa mga taga Corelia. Si mo off na yung video. Slowly. Slowly lang, slow. Drive slow, slow down, man, at work. Sentro na ni dapit sa Corelia, no? Kay murag na may kabalayan. Nakaagi mi ani. Kadtong nag-attend mi og lubong sa amo ang batchmate. Kami ni Kaday may kuyog. Ani masiguro to. Nakalabay mi anang bayan ah. Okay, so nice no? Provincial feel. Wala ka ayoy bay pero murag hadlok jud ani mo inusara ra ka. Okay, madaotan pala man imong sakyanan. So before mag road trip, check then pag may In time sa 400 meters, sakyanan. turn right onto Tagbilaran City, Corella, Sikatuna, Lobak Road. Ha? Paulion naman ni mong ka ng Tagbilaran, Google? Di pa man may uli. Kung di ha mo. Okay. Sentro na. Sentro sa Corelia. Yeah, we have to turn right. Turn right onto Tagbilaran City, Corella, Sikatuna, Lobak Road. Lobak Road. Sige. So, mo na ni Corelia na ni. So, mo left ta Tagbilaran City. Dito. Then going. Nagkani. Nana, simbahan sa Corelia. Na simbahan sa Corelia na siya. Parang may tabo-tabo nila, ani ba? Continue on Tagbilaran City, Corella, Sikatuna, Lobak Road for 4 kilometers. Kuan da ini nga Take the road. next left onto South Tagbilaran, Sand Street, then Sikatuna, turn Lubok left onto Road. Poblacion Kankata Galber Road. Unsa? Continue on Tagbilaran City, Corella, Sikatuna, Lobak Road for 4 kilometers. Okay. Nga na ba? Unang klaro Google. So, mo ni ang merkado? Corelia Public Market. Okay. Okay. Ang Corelia kay Corella. Murag Cruella de Vil. Kanang sa kuan bitaw? Kanang 101 Dalmatians nga salida. Cruella de Vil. Si Corella. Okay. Nice gihapon oy. Maskin naanay mga inhabitants, no? Inhabited kuan kanang inhabited kanang naanay mga balay ba. So ngani gihapon provincial feel, nice kaayo sa mata kung mag road trip ka. Puro green na green. This is Bohol, Corelia, Bohol. Green na green, clean and green. Okay, so may
chance pa nga kuan, fresh ang air. Okay. Maraming greens. Okay, so mo ni siya. So nigulo na to ani gyapon ta mo agi? Dili. Wala to, boss. Asa mas Albor. sayon? Albor. Pero mo sa kuan na punta atong mga kuan? Pero pwede ko balik ko ta. Mo agi na punta atong katong mga walay balay. Mahadlok ko ato yan. Pero kani. Paano? Mingaw dyan po ni. Mingaw nga lugar. Sige. Kay kuan man good holiday. So mga tao nang ipahuway sa ilahang mga balay. Ay, kita na dyan kong tao. Nang gilakaw. Okay. Musugot ka pa. Maglakaw ka pa dong sa inyo. Nga ni. Dili. Wow, green na green. It's a forest. Okay, so we still have forest here in Bohol. Oh, thank you Lord. Yan na pa may green. Wala pa dyan na kuan sa mga developers. Inaut-unta nga ini ma-preserve ni nga ing ani no. Nadaghan kahoy. Oh my god, ani tertiary sanctuary. Where? Ani dapit. Ani dapit? Ito naman kunta. Tarsher? Tertiary sanctuary. Wala mo ka kaadto kanang lahi man na siya kanang naan gyud siya sa natural habitat nila pa. Gani. Sa mga kahoyan. Carmen man to, Abilar. Lubok. Sa lubok to. Kani ikaw siya mangita sa mga tarsher kay Mura. nanago. To paro. Nangatog pa ron. Okay, nocturnal ba na sila? Okay. So, ano siya? Nindot naman day ang daan jud. Oh, simentado na jud. Okay, so na lubak-lubak. Kato lang nakaagira may lubak-lubak katong gamay. For a small portion ra. Katong dasitam to no? So, we're in Karelia, Bohol. So, kaninga road straight tala ni dito sa merkado. Unsa man ni siya? Murag resort or something? Feed. Huh? Nick's Diner. Feed the children ato. Nay diner. Ha? Ay. Magkita na sa gugsakyanan. Muraman ko ganyan ang malipay makakitag sa kyanan. Timor kita naman ko'y ka kuan ani gadagan. Oh, tara dito. Unsa to? Unsa man to? Baon sa to. Pas mo gud yung driver oy. Okay. Ano tertiary? Ani? Tertiary sanctuary? Oh, mawala na siya. Si Mikey. Shout out to Mikey Tertiary Ate. ko ka. Tertiary sanctuary. Ana di ay. So straight sa market. Straight sa Karelia Market. Kung ano no, Tertiary sanctuary. Okay. So, ano eh. Mingaw kaayo. Holiday, magod po doon. So, ay, nana po yung makasugat nga bus. Malipay dyan kung na yung masugat ang bus kay. At least, di ka tayo dagan aning kalsadaha. O, nana, gikan na ng mga tourist na to ba? Para pauli na to, tagbilaran. Or mga to, patog tayo. In 300 meters, your destination will be on the left. Ah, in 300 meters sa left ko no. Itong destination. Ah, this one. Sikatuna. Welcome to Sikatuna. Okay, so naabot na jud mi. Nera. Anime sa Sikatuna Elotion Stations. So straight ra gyud siya sa merkado. No. Okay. Sikatuna Elotion Station, ice deceiving and mind-boggling. Okay. So let's see kung mind-boggling ba. Okay, so muha mi sa among tickets. Okay. And then wala siya. Okay. So
Ooh. Mm. So, muna siya. Inverted house. So, ooh! Jurassic Park! Oh my God! Oh my! Hi! Na Jurassic. Na si T-Rex. T-Rex ba ni? Dili. Ha? Hindi, maguna si T-Rex. Sana mura kag hara dihayin. Char. Mura gi koronahan. Sige, sige, sige. Aray ka sunga. That's kiyaw eh. Ay, kinagpuan pa siya. Meron here. Ha? Ah, oh, illusions. Anak ko no ka? Kay na, dire. Okay. Gamay kaya. Ano ko no? Oh, more kang giant. So, way down. Sana all. Sana all Louis Vuitton. Okay. So, upside down. Ooh. Hi. I'm in heaven with plenty of stars.